Niya na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisda karong Martes. Early warning system planong ibutang sa bukid. Dakong flood pump paliton sa Talisay City, LGU. Sa pagsugod na unya sa Vermonts, monitoring sa himuanan o pabuto gisugdan na. Ug tulo ka mga bagong sakinang pandagat gibida sa Philippine Navy. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Human sa halapad nga pagbaha sa Mandawi City ni atong Biyernes nga mikalas sa usa ka mulupyo, gisugyot karon ang pagdugang sa early warning system sa kasapaan. Niko, unsa may tumong sa lokal nga kagamhanan sa pagmuntar unya ug early warning system alang sa kasapaan sa bukid. Ses tungod kay catchment basin ang Mandawi City sa mga tubig baha gikan sa kabukiran dinhi sa Cebu City, gusto ang mga otoridad nga masayod daan ug dunay igong pagpangandam ang mga residente sa Mandawi kung ugaling nagbaha na gikan dinhi sa bukid sa Cebu City. Nakapakugang sa mga taga Mandawi ang halapad nga baha niadtong Biyernes sa gabi. Ubay-ubay nga mga barangay ang apektado sa pagsuyla sa Butuanon River. Matud sa Mandawi CDRRMO, moabot sa dulan 1,000 ka mga pamilya ang apektado sa baha. Ang Mandawi City dunay early warning system sa kasapaan. Sama nining sa iskina sa Subang Dako ug sa Kasambagan, Cebu City nga dunay solar panel, camera, trompa ug sensor. Makatabang sa pag-alerto sa mga residente kung busaka na ang level sa tubig sa sapa. Ang kuha sa camera naka-feed sub sa City Command Center kun din adto sab nag-monitor ang taga CDRRMO para mo signal sa alarm o galing taas na kaayo ang tubig. Sa pagkakaron, dunay 16 ka early warning system nga nakabutang sa lain-laing bahin sa Mandawi. Gusto karon sa mga opisyales madugangan pa kini. Gisugyot sa konseho pinaagi sa resolusyon nga butangan bisan ang bukiran nga parte sa Cebu City. Kay adto man nagikan sa bukid ang baba sa Butuanon River nga musubay ngadto na paingon sa Mandawi. Among gitanaw ang video, no, ang recording sa baha. It took only about 25 minutes before ni breach ang tubig sa sayang riverbank. Pagpaspasok kayo. And then even if warning system po naton mo serena dili sa na kaigo makadungog ang tarantao. Nang hinaot sila nga kapundohan kini ug nakig-alayon sab sa Cebu City ug sa DENR aron makamuntar sa ekipo. Sa ilang bahin uyon sab ang CDRRMO ning maong plano. It is better that the early warning system for flood starts from the head of the Butuanon River. And then section per section siguro sa river along kanang sa dapit sa Cebu City ba area. Kita diri sa Mandawi, kita man jud ang maapektuhan sa baha. Makaanam ta og igong panahon para maka-warn o maka-evacuate sa mga tao. As early as possible, makaibaw lang kita sa water level sa tubig para sa ato mas taas ang ato ang reaction time. Samtang subay sa niini SES nagpasar sa resolusyon ang konseho nag-auhag sa National Telecommunications Commission kun NTC nga i-maximize sa ilang teknolohiya ug ilang mga sistema aron nga mapahimangnuan o mawarningan ang mga residente sa Mandawi sama nini mga text blast kung ugaling dunay gyud mga pagbaha nga posible nga mahitabo aron sab nga makapangandam ang mga tao. SES. Daghang salamat, Nico Sereno. Umulon sa dakbayan sa Talisay ang task force nga langkuban unya sa mga departamento sa City Hall nga mututok sa suliran sa pagbaha sa dakbayan. Ni ang report ni Fem Marie Dumabo. Sa halapad nga pagbaha, unom ka mga barangay nga naglakip sa Bulacau, Tabunok, Lagtang ug Linaw sa dakbayan sa Talisay ang apektado. Apektado sa barangay Kansuhong og San Roque habig sa Cebu South Coastal Road. Gibanawa ng mga major road tungod sa wala pa matiwas nga drainage system sa DPWH. Apan tungod sa sagunson na ang grabing pagbaha, gipadayag ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga ang dakbayan na ang mangita og solusyon sa suliran. Subay niini gipalapdan sa mayor ang giumol nga task force baha
nga langkuban sa mga departamento sa City Hall. Ang LGU nangay pasaylo dan nangita tagon sa atong buhaton moving forward. Ni-decide na lang ko yesterday na palapdan na lang nako ang ako ang task force. We include nako sa tanang mga departamento sa City Hall para mutan-aw na lamig other way, including ang finance team, para other ways na masulbad na dili na lang ta magsalig sa DPWH. Ano daw nalangay, Mayor? Kay ilahang trabaho kutob naman ato certain area. Then wa man sila kakita na ang dili mo connect sa dagko na mga drainages inside. So kami na lang muhimo. Ipaibaw ni City Disaster Risk Reduction and Management Office Head Alvin Santillana nga usa sa ilang plano ang pagpalit og dakong flood pump. Gamiton kini pagpasuyop sa baha ilabi na sa Bulacau area. Dugang ni Santillana nga unta ang tanan mutabang o di lang magsalig sa gobyerno. Kaya nakita usab nga lakip sa nakatampo sa grabing baha ang daghang mga basura. Let's not talk about unsay kinsay sadana ni except ang ato ang kuan mga actions pod ba nga mo determine pod if naka-cause pod ta kay ang nahitabo mo god is not only ang mga basura but there are also silts. Ug unsa may mga plano ni Mayor Samsam, andam gibig dagana mo support being a member of the City Council kung sa iyang mga plano nga makaayo para sa atong syudad o in relation sa mga panghitabo, especially kanang baha nato mo palabang og resolution o balaod nun para gid nga ma-address ang mga problema. Ang katukuran sa task force ang sugdan na karong hapon. Samtang ang mga developers sa mga subdivision sa syudad ang gipaninglan sa city government sa gisaad nga tabang pagsulbad sa problema sa baha. Sama na lang sa paghimo og catch basin. Ako na lang yung buhaton is diya sa Bulacau area maghimo tag bag-ong proyekto na mudakop sa tubig sa internal barangays. Oba ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Mukapin sa 35 million pesos ang balor sa cocaine nga nakitaan sa baybayon sa Barangay Carmen, Hernani, Eastern Samar. Katapusang nakitaan ang duha ka mga bloke sa illegal nga drogas niadtong August 16. Diin gi-report kini sa mga mananagat ngadto sa mga otoridad. Matod sa Barangay Kapitan, musumada na sa siyam ka mga bloke sa illegal nga drogas ang nakitaan. Unom ka bloke ang nakitaan niadtong August 14, usa pagka August 15 ug duha nga katapusang nakitaan niadtong August 16. Sa presscon kagahapon, gikumpirmar sa Eastern Samar Provincial Forensic Unit nga ang mga nakitang kontrabado positibo nga cocaine human gipaubos sa eksaminasyon. Ang siyam ka mga bloke adunay timbang nga mukapin sa 6,000 grams. Base sa marking nga makita sa mga pakete, posible nga gikan matud pa kini sa South America. Adunay panawagan ang kapulisan sa mga residente sa Hernani subay sa nakitang cocaine sa ilang lungsod. Kung mayroon kayong makikita na kakaibang bagay malapit sa dalampasigan, please po alam sa amin at i-report po sa himpilan Hernani Municipal Police Station. At para agaran namin po secure at i-turn over ang Pipila ka adlaw sa dili pa magsugod ang Vermont's joint inspection sa mga panimay ug mga istruktura sa Barangay Babag, Lapu-Lapu City, gipahigayon. Kini aron masiguro nga walay mga naghimo ug nagstock og mga pabuto sa mga dili designated areas. Siluan mayroon din sa report. Sa 5 ka mga purok sa Barangay Babag, unang napaubos sa joint ocular inspection sa mga opisyal sa barangay, BFP, PNP ug DRRMO ang mga panimay sa Purok 5-star, Purok Rambo ug Purok Shooting Star. Mato ni Babag Barangay Captain Lugi Manayon, wala hinuon sila'y nakitang mga naghimo og pabuto o nagstock og mga pabuto o baka naghipos og mga ingredients sa mga firecrackers sulod sa mga panimay. Apan adunay unom ngadto sa 8 ka mga istruktura o mga payag ang nabantayan sa Joint Inspection Team nga gipanglantawang gamiton unya sa mga manghimuay og pabuto. Ang maong mga dapit dili designated area sa pahimuan og mga firecrackers ug pyrotechnics. Babag nagpreparasyon lang tingali to sila pero mo natong unhandaan nga kung kinsa to mga tag-iya atong ipasidan-an ato na ipatuyok nga apil na to sa foot patrol ako instakan akong hipi nga ipa-inspect
balik kunya nanawagan punta sa mga lumulupyo ba mga constituente nato if naaslay mamatikdan musumbong dahil sila diri nako o sa mga barangay officials para mabadlong sila. Sa Lapu-Lapu City, usa lang ang lisensyadong manghimuay og mga pabuto. Apan kung magsugod na ang mga Burmans, may pipila ka mga mulupyo sa naasoing barangay ang mosabkon sa trabaho ug adto himuon haduol sa ila mga panimay. Kahinumduman, 8 ang nakalas, diin 4 niini ang dead on the spot. Dihang ni Ulbo ang usa ka pahimuan og pabuto sa Purok Judas Belt ni adtong December 11, 2023. Mato ni Kapitan Lugi, muhimo na usab unya sila og laing kinalit nga joint inspection ug nianang higayuna. Dili na sila muhatag pa og warning kundi kumpiskahon na gayud ang maabtan nga mga pabuto ug ingredients sa mga firecrackers ug pyrotechnics. Samtang muhimo usab og laing schedule alang sa joint ocular inspection nga himuon unya sa mga panimay sa Purok Super Sunlight, Purok Judas Belt. Atong gipaningkamutan nga zero incident kitong tatarong tuiga hopefully manalangin tas Ginoo. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Gihalad sa nag-rank 3 sa Mechanical Engineering Licensure Exam 2025 ang iyang kalampusan ngadto sa iyang inahan nga usa ka domestic helper ug amahan nga e-bike driver. Ato siyang ibida sa report ni Mark Reggie Abella. Aron mosuklian ang sakripisyo sa iyang mga ginikanan sa pagsuporta sa iyang pagtungha, naningkamot si Harry Sayabok nga makapasar sa pasulit. Apan, mas labaw pa ang iyang nasukli sa iyang mga ginikanan kay siya nag-rank 3 sa Mechanical Engineering Licensure Examination 2025. Ang 24 anyos nga bagong engineer nga proud taga Barangay Hagimit, Dakbayan sa Naga, nakakuha og passing rate nga 91.1%. Inspirasyon niya ang iyang inahan nga nanrabaho isip domestic helper sa Singapore sulod na sa 16 ka tuig. Layo man ang distansya nilang duha, apan nabati niya ang gugma og sakripisyo sa iyang inahan nga si Julieta. Salamaton jud ko sa akong inahan. Siya jud akong inahan, grabe ka buutan ba. Selfless kay pagkatao. Bisag wala na yung mabilin sa iya ba, yata yun sa iyang anak. Dili lalim ang agian ni Harris sa wala pa niya nakabot ang tamis nga kalampusan. Asoy niya nga nagtrabaho siya isip encoder sa usa ka kumpanya gikan sa Las City sa gabi hangtod na sa Las City sa buntag. Apan bisan pa man niini, mas nadasig siyang maningkamot aron matabangan ang iyang pamilya. Mensahe niya sa mga tinun-an nga sama kaniya. Para sa akong take of board, dapat prepared lang jud ka. Mo salig lang kasi mo kagalingon og labaw sa tanang salig jud ka sa Ginoo. Yan. Sa preparation, bato jud man tanan kalimtan sa nanimo tanan mga distractions. Dakong kalipay ni Harris nga doon na siya madawat nga pahalipay gikan siyang alma mater nga University of Cebu main campus. Kauban si Clarence Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Gibida sa Philippine Navy ang tulo nila ka mga bag-ong barko nga mamahimong masuroy ug makita sa mga tao sud sa pipila ka adlaw. Ano ang report ni Nico Sereno? Nakadunggo karon sa Pier 5 sa Dakbayan sa Sugbo ang tulo ka mga bag-ong asset sa Philippine Navy. Kaganiha formal nga gibuksan ang seremonyas paghangop sa pagbisita sa mga barko dinhi sa ato. Mihatag sila og kahigayunan sa mga bisita, labi na sa mga opisyales sa syudad nga masuroy kini. Gilangkuban kini sa brand new nga BRP o barko ng Republika ng Pilipinas Miguel Malvar nga usa ka frigate, usa ka klase sa warship. Gipasigarbo sa tagduma ang high-tech nga weapon system sa sud sa maong barko nga naglakip sa super rapid gun, surface-to-surface missile ug vertical launching system. Capable po sir in both anti-air warfare, anti-surface, and electronic warfare and anti-submarine warfare. So our ship is equipped with weapons and sensors. Gibarugan sa mga opisyales ang importansya sa modernisasyon sa Navy. Our credible deterrence. Definitely any nation, any like-minded nation have a robust Navy in order to protect our territorial integrity. Much more the Philippines is an archipelagic nation.
the more that we should have more ships patrolling. Pumunta po dito at makita po natin yung capability natin and kung paano po tayo nag-modernize as Philippine Navy. Gawa sa BRP Miguel Malvar, gipakita sab ang duha pa ka mga bag-ong vessels sa Navy, ang BRP Tomas Campo ug BRP Albert Magini, mga fast attack interdiction craft nga pwedeng makadagan ngadto sumaabot 40 knots ang gipaspason. Aron mahatagan og higayunan ang publiko nga makita ang ilang mga bag-ong assets, nagtanyag karon ang Philippine Navy og tour para sa publiko nga makita nila kining maong mga barko nga naa karon sa pantalan sa Sugbo. Magpabilin sa pantalan ang mga barko hangtod karong Biyernes ug able maadlawan kung may interesado nga mutan-aw sa sulod niini. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Nasi nating grabing paghuot sa trapiko sa mga dagkong daan sa dakbayan sa Talisay kagahapon sa buntag, gipangitaan na og paagi sa Talisay City LGU nga di na masubli pa. Ang report ni Femery Dumabo. Of course, mga tagpasaylo sa mga katawhan. Of course, daghan kay mga factors, not only the LGU, but the LGU must take accountability. Nangayo og pasaylo si Talisay City Mayor Samsam Gulya sa mga motorista nga natanggong sa trapiko sud sa pipila ka oras gahapon. Sa kuha sa monitoring sa CCTV sa Talisay City Command Center, nagsugod ang paghuot sa trapiko sa Cebu South Coastal Road alas 7 sa buntag. Humanusab nga alas 5 pa lang sa buntag, nagsugod na ang pagbaha sa Maydan and Bacalso sa habig sa Barangay Linaw. Nagbaha na usab sa Bulacau, Tabunok ug sa Lagtang. Gani alas 6 pa lang sa buntag ang mga gagmayng sakyanan nga padung-unta sa dakbayan sa Sugbo dili na makalahos pag-agi sa Dan and Bacalso. Ug halos tanan miusab sa ilang rota ngadto na agi sa SRP. Milungtad hangtod sa alas 11 sa buntag ang paghuot sa trapiko sa Cebu South Coastal Road area. Pasado alas 9 sa buntag, gibuksan na sa City Toda ang zipper lane diin ang pa-northbound nga mga sakyanan gipaagi na sa inner lane nga pa-southbound unta. O duha ka lane lang ang gigamit pa southbound. Nasuta nga lakip sa nakatampo sa kahuot sa trapiko ang pagtrabaho sa DPWH sa Dan at tubangan sa Talisay City Fishport nga wala nagpahibaw ug nakig-alayon sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay. Nakigtagbo kagahapon si Gulya sa District Engineer sa DPWH aron ipadangat ang reklamo. Of course, nakakontribute yun ang baha. But ang dako kay na traffic, especially sa SRP side na 14 taasa, nakadako kay contribution or ang main contribution katug yung Dan na wala giayo sa DPWH. Ilang gi-scrape ang Dan and then after nila gi-scrape, naingon sila na ilahang pa-aspaltuhon Sunday night and wala na nahitabo. Wala man jud mi mapaibaw ni DPWH nga mao nay ilang project nga buhaton unya wa pod sila mo konsulta diri sa tong opisina. Og kanus-a ang dapat himuon ang proyekto kay og gikonsulta pa mi. Dili jud angayan kay Lunes daghag volume nga sakyanan. Gitun-an karon sa dakbayan ang mga pamaagi aron kalikayan nga mahitabo kini pag-usab. Mudo sa usab ang konseho og resolusyon aron pag-awag sa DPWH nga makiglambigit sa city government sa dili pa sugdan ang mga proyekto. Para gyud nga naagitay mga naabitay comprehensive bitaw nato nga plano ug unsay atong ma-address nato sa problema. Oban ni Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Patay ang usa ka motorcycle rider sa disgrasya sa Barangay Alang-Alang, Mandawi City karinang buntag. Sa insidente, nagkasingki ang usa ka truck ug motorsiklo nga nagsubay sa parehong direksyon sa UN Avenue. Gingong nawalan og kontrol ang motorsiklo, kundiin nahuglag kalit ang iyang rider dihang misalirang kini. Wa damhangan na igo siya sa trailer. Nakaangkon og injuries ang rider nga gidala unta sa Mandawi City Hospital apan nakabsan sa kinabuhi. Giimbestigahan pa sa kapulisan ang maong insidente. Usa ka pedestrian ug usa ka motorcycle rider ang naangol sa disgrasya sa may Maximo Patalinghog Jr. Avenue, Barangay Basak, Lapu-Lapu City niadtong Domingo sa kadlawon. Samtang duha ka mga langyaw nga luwan sa motorsiklo naangol usab sa disgrasya sa S. Osmeña Street, Barangay Gunob, Lapu-Lapu City, Lunes sa gabi. Si Luan Mirundina sa report. Sa
Nakuha sa CCTV sa Basak Command Center alas 5:10 sa kadlaw, makita nga nang labang sa Maximo Patalingog Junior Avenue, Barangay Basak kining duha ka mga babaeng production worker. Hinay-hinay lang silang nisubay sa pedestrian lane. Apan ang nagdunga motorsiklo, inay nga mo minor ang dagan sa pag-abot sa pedestrian lane. Nilahos gayud sa pagpadagan ug naigo niini ang usa sa duha ka mga babaeng production worker. Natumba ang naisgutang pedestrian ug nisarasay usab ang motorcycle rider. Pulos mga minor injuries ra hinuon ang ilang nahiaguman. Diin nahiagom usab og mga pangos-pangos sa naong ang motorcycle rider kay wa kini magsulubog helmet. Apan matod sa Lapu-Lapu City Police, nagkasabot ra ang duha ka habig. Samtang sa aksidente sa S. Osmeña Street, Barangay Gunob, pasado alas 9 sa gabi niadtong Lunes. Naangol ang duha ka mga langyaw nga luwan sa usa ka motorsiklo human kini nakaigo sa usa ka SUV. Sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police, parehong nagsubay sa samang lane ang SUV ug ang motorsiklo. Naguna ang SUV ug nagsunod ang motorsiklo. Dihang ni left turn ng SUV, ang motorsiklo nga nagsunod lang unta, diri ni subay sa pikas lane, hinungdan nga naigo niini ang luyong bahin sa SUV. Tungod sa impact, nalamba ang motorsiklo ug nangaangol ang duha ka mga sakay niini nga mga foreign nationals, nga mga lalaking na nag-edad og 19 ug 16 anyos. Hinuon matod sa Lapu-Lapu City Police, nagkasettle ra ang duha ka habig. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Usa sa gitanaw nga makatabang pagsulbad sa baha sa dakbayan sa Sugbo, mao ang kanunang declogging ug desilting sa kasapaan ug sa kanal, ingon man ang pagpatawag sa mga developer alang sa saktong ipatumang drainage. Ano ang report ni Fem Dumabo? Kagahapon, lakip ang mga barangay sa Southern Cebu City ang napektuhan sa pagbaha. Nasinati ang halapad nga pagbaha partikular na sa Mayel Pardo Road sa Southwood Property. Base sa post sa Pangulo sa Cebu City Transportation Office, ang baha may resulta sa paghuhot sa dagan sa trapiko sa lugar. Nitong Biyernes sa gabi, August 15, kusog nga bulog sa tubig baha ang nasinati usab sa ubang bahin sa Cebu City. Human nga niawas ang Guadalupe River. Apektado ang Barangay Guadalupe, capital site. Human nga naguba gyud ang footbridge ug sa Barangay Pahina Central. Ang baha ang nisud pa sa Kabalayan. Usa sa nakabot sa executive session ganihang buntag matud ni Consul Dave Tumulak, chairman sa Committee on Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council, ang kanunayon nga pagpahigayon sa declogging og desilting sa kasapaan ug mga kanal. Tinabangay sa atong mga barangays. Dili lang angay sa ligan nato ang DPWH ug ang city government kay dako kay atong syudad. Sumuhangyo ta sa ato sang mga kabarangayan nga magtinabangay ta. No, lakip na sa atong mga residente, labaw na gid sa mga residente nga dili sad magpataka og labay basura. Gigtagbo ang ato ang executive si Mayor Nestor Archibald ug sa DPWH ug mao sad naihangyo namo sa konseho sa atong dakbayan nga kinahanglan magkatagbo gyud ang duha ka mga ahensya sa gobyerno para maplano og mahan-ay pag-ayo ang pagpatuman sa mga proyekto sa DPWH. Tagbuno sab sa city officials ang mga developer sa mga subdivision sa guban pang establishment. Kalabot sa ilang mga gipatumang drainage system. Nga ipa-convene na ni Mayor ang iyahang opisina uban usab aning pag-meeting aning ubang mga developers. Nga dili lang kay ang ilang drainage ilang buhaton diya lang sa ilahang area. Kinahanglan i-appeal gid ang downstream. Samtang tulo ka panimay nga apektado sa landslide niadtong weekend, duha sa Barangay Busay ug usa sa Barangay Pulang Bato, kansang panimay ang naguba gyud gahapon. Luwas ra hinuon ang mga nagpuyo sa panimay ug inisyal na sila nga gitunulan og tabang sa City Social Welfare Office. Uban ni Cleofer Lumayag, Fem Dumabo. Balitang Bisdak. Gibisita ni Mandawi City Mayor Junkie Uwano ang haya ni atong namatay sa baha sa Barangay Paknaan, Mandawi City. Kuyog ang ubang mga opisyal, miduyog ang mayor sa kaguol sa pamilya ni Jerry May Bulingkit. Gan sa nahitabong trahedya kanila. Nakalasiya human giingong maanod sa kusog kaayo nga bulog sa sapa ni atong Biyernes sa gabi atol kini sa pagbunok sa kusog nga uwan. Dito usab formal nga gitunol ni Uwano ang kinabang pinansyal alang sa iyang mga kabanan.
Nasikop ang usa ka retiradong sakop sa Philippine Constabulary nga midunggab sa usa ka lalaki nga nagzumba sa Ormoc City Plaza. Base sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, samtang nagzumba ang biktima kinsa usa ka kawani sa gobyerno, kalit lang siyang gidunggab sa sospek nga taga Barangay Libertad. Makita pa sa video ang pagdinaganay sa ubang mga nagzumba sa maong dapit. Ang biktima kinsa nakaangkon og duha ka sama dinunggaban sa kilid ug sa iyang likod, ana-ana sa luwas nga kahimtang human gida sa tampalanan. Sa tabang sa CCTV sa syudad, daling nailhan ug nadakpan ang sospek human gihimo ang hot pursuit operation. Nakuha gikan sa sospek ang napulo ka pulgada nga kutsilyo, ingon man 38 revolver ug mga bala. Sa investigasyon sa Ormoc City Police, migawas nga selos ang hinungdan sa pagpanunggab. Matud pa, nagduda ang sospek nga adunay relasyon ng iyang asawa ug ang biktima. Mag-atubang siya og kasong illegal possession of firearms and ammunition, ingon man frustrated murder. Nakagawas na sa Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Waning. Apan adunay laing daotang panahon nga naumol karon gawas sa PAR. Katapusan kining nabantayan mga 880 kilometers northeast sa extreme northern Luzon. Ug wala pa kini bisan unsang epekto sa bisan asang dapit sa nasud. Nahimong low pressure area usab ang gibantayang cloud cluster o ang nagtapok nga mga panganod nga nabantayan kaginihang buntag nga may gilayong 1,675 kilometers sa eastern Visayas. Wala hinuod ipadaplin ang posibilidad nga mamahimo kining usa ka bagyo sa mosunod nga mga adlaw. Ug kung mahitabo kini, panganlan kini og bagyong Isang. Subay sa kasayuran sa Metro Weather, adunay kahigayunan nga uwanon ang pipila ka mga dapit sa Samar ug Leyte provinces, Cebu ug Bohol. Masinati usab ang katag-katag nga mga pag-uwan, apan posibleng mubundak ang kusog nga uwan sa pipila ka mga dapit sa nasud. Di pa sidunggan sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay ang mga sakop sa City of Talisay Traffic Operation Development Authority kinsa maisugod nga midakop sa usa ka snatcher niadtong July 29. Kini pinasubay sa resolusyon sa konseho nga miila sa bayanihong buhat sa mga enforcer. Usa ka babay nga pasahero sa tricycle ang gilabnian siyang cellphone sa usa ka snatcher. Misakay sa iyang motorsiklo ang suspect paingon sa Uldog Street agi sa Cebu South Road Properties. Si Luisito Canizares nga nakakita sa panghitabo, mitawag gamit ang radyo sa iyang mga kauban nga sila si Edsel Lebria, Daryl Ralios ug Precioso Giraldes Jr. Ug ilagayod kining nababagan ang suspect. Nakadaig ang City Toda sa gihimo sa ilang mga sakop ug gipasidaan kanila nga dili kalimtan ang ilang kaluwasan. Sikop ang usa ka hingkod nga pangidaron nga lalaki humananigpas siyang silingan sa Barangay Guadalupe, Cebu City. Si alias Polo, daling gisikop humananigpas siyang silingan gamit ang polo na igo sa walang bahin sa abaga ang biktima ug daling gidala sa ospital. Magatubang og tukmang kaso ang sospek. 21 anyos nga babae nga pasahero og jeep pasareroan gituli sa tulo ka mga lalaki cellphone sa biktima na dagit. Apan duha sa tulo ka mga suspects nga si alias Daot 23 anyos ug alias John 18 anyos ang nadakpan sa hot pursuit operation sa kapulisan sa Parian Police Station 1 Cebu City Police Office. Usa nila kakauban nga si alias Michael 33 anyos ang nakaikyas. Sigon sa duha ka mga suspect nga si Michael gyud ang napasiugda sa tulis ug nadamay ra sila. Gisudlan sa 29 anyos ka construction worker ang pagpamaligya og ilegal nga drogas human matud pa gikapoy na og trabaho sa site. Nadakpan si alias Melvin taga Barangay Poblacion, Toledo City. Matud sa dinakpan, gipulaan na siya sa iyang trabaho, hinungdan nga nag-sideline og pamaligya og mga shabu. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kinatibok ang pwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Maayong hapon mga kapuso.